impeachment atong pag-isgutan ng impeachment ni Vice President Sara Duterte, no? Labaw pa sa dula sa mga numero kay padaghanay ni og kakampi nga mga senadors, no, mga kaigsuonan. So the morning unpredictable of Vice President Sara Duterte political career, mga binating tigpaminaw. So labaw pa sa dula sa numero kay ang dili matag-an nga mga politika sa impeachment trial ni Sara Duterte sulod sa pipila ka semana. So ang Senado mahitabo niini magtigom isip impeachment court aron hukman ang dangatan ni Vice Presidente Sara Duterte. Daghang mga tigpaniid nga nagpunting sa hilabihan nga mandato nga nadawat sa kampo ni Duterte sa pag-ulang natapos nga eleksyon. Og nagtuo nga pipila ka mga senador ang gitawag nga mechanical nga mubutar sa pag-absulto. Apan ang politika sa Pilipinas panagsara nga yano ang pagtagna sa usa ka acquittal nga gibase lamang sa mga resulta sa eleksyon, usa ka sobra nga mechanical nga pagtan-aw, usa nga wala magtagad sa gitawag nga bahin-bahin o kasagaran nga kaugalingong interes nga mga kalkulasyon luyo sa buto sa matag senador. Dili kini ang unang higayon nga usa ka high-profile impeachment ang nagsulay sa gitawag nga politikanhong katakos sa Senado. Duha ka dekada na ang milabay, susamang drama ang nahitabo atol sa impeachment trial ni Presidente Joseph Irap Estrada. Kaniadto usa ka pro-Estrada nga mayorya sa Senado ang nagboto aron babagan ang hinungdanon nga ebidensya. So usa ka dili maayo nga ikaduha nga sobre gikan sa pagbukas. Usa sa mga kaalyado ni Estrada si Senator